Bago ta mga to dito sa atong pag-isgutan. Leviticus 18 verse 1 to 5. Ang title ani niya kuan ang mga gidili nga paagi sa pakigilawas. So medyo kuan ni siya diri nga topic. So, pero ang title nato ang title nga gikuan diri ang nais ng Dios sa buhay natin, ang gusto sa Ginoo, ang gusto sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. So bago ta mga to sa atong pag-isgutan karon mangutana ko unsa may gusto sa ninyo sa inyong mga kinabuhi sa atong kaugalingon, sa may gusto sa atong mga kaugalingon na may tabo or pangandoy ana na lang sa may gusto nato. Kabalo ko nga daghantang gusto sa atong mga kaugalingon, sa atong mga kinabuhi sa inyo Molin. Sa kuan, kaugalingon? Kaugalingon ako? Kaugalingon lang. Mawala ning akong bilbil ba? Pwede. Kaugalingon ka. Kuan, rashes po. Ano yung mga balatian? Balatian. Sa imo ati dilay. Mawala na ako ba ng sakit? Mawala mga balatian, no? Mawala po ning bilbil pero kini bilbil nga tingong paniya sa samar wa mo bilbil pag mo to siya Negros nagka-bilbil naman ko panalangin na sa Ginoo, no? Hallelujah. So bago ta mo nga to sa atong sa atong pag-eskutan ato po dirita sa background sa Leviticus. Sa background sa Leviticus. Ingon din niya nga ang Levitico naglakip sa mga lagda alang sa pagsimba, alang sa mga sa mga tinuuhanong seremonyas sa karaang Israel o alang sa mga pari nga maoy gihatagag katungod sa pagpatuman sa maong mga lagda. Ang tema niining basahonan mao ang pagkabalaan sa Dios o ang mga paagi diin ang iyang katawhan magsimba og magkinabuhi aron magpadayon alang sa relasyon uban kaniya alang sa balaang Dios. So ingunday din ni nga ang tema niining basahon na mao ang pagkabalaan sa Dios o ang mga paagi diin ang iyang katawhan magsimba og magkinabuhi aron magpadayon ang ilang relasyon uban kaniya. So ang gusto sa Ginoo nga atong relasyon kanato pero sa atong mga kinabuhi nais ng Dios sa buhay natin ay magpadayon ang atong relasyon dahil sa iya. Ang gusto sa Ginoo nga magpadayon kay doon naman ko'y relasyon nga doon sa atong kinabuhi ko sa kinabuhi sa tao doon ay relasyon nga doon ay mga relasyon nga doon nagaling kanta isang linggong pag-ibig lang, di ba? Lunes abot Domingo na isang linggong pag-ibig, doon ay mga bulan, doon ay mga nakakuha ko sana, nakasulay ko, naka-web ko sa una, usalang kadlaw, bulag na may. Gisugot ko niya aning odto, pagkahapon nag-break may, kinakita man ko niya nga, ang gato ako po best friend nga babae, nagbisita sa ini, dinaw niya kahilig to magakos-gakos ako, kanang magsungay-sungay. Kitaan ko niya, agtoy. So the first time, kakadagan sa babae, mo lang ko itong bayhanan, naglaparo sa ako, bulag. So, usalang kaadlaw. Karoon lang po nakabalaan ni Rodelin. Basig nga pala yung anibuan na. Usalang kaadlaw. So, doon ay mga relasyon nga niya. Butog sa katuig, mga pila katuig, yung nana. Ang gusto sa Ginoo, sa espirituhano natong pagrelasyon kay Lord, gusto daw sa Ginoo nga atong relasyon siya dili mawala. Dili mohunong, dili muundang. Kung dili magpadayon hangtod sa atong kamatayon. Amen. So, mo nang gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. So, ingon ang unang butang na atong pag-isgutan mga igsoon, mga butang sa atong pag-isgutan. Ingon din niya nga gawin ang tama. Atong mabasa diya sa verse 1 to 3, ingon diri sa verse 1, ang Ginoo mingon kang Moses, sultihi ang mga Israelita niini, ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Ayaw ninyo buhata ang ilang gibuhat dito sa Ehipto diing kamo nagpuyo kaniadto. Ayaw ninyo
buhata ang gibuhat sa mga taga-Kanaan diin dadon ko kamo ayaw kamo pagsunod sa ilang mga batasan. So gusto sa Ginoo nga dili nato buhaton ang unang nga butang pag gawin ang tama, gusto sa Ginoo nga buhaton nato ang tama. Ingon diri nga ayaw ni sunduga ang mga gibuhat sa mga taga-Ehipto. Ang mga taga-Ehipto manggod hilig sila magdaog-daog. Nabaluan nato nga ang mga Israelita gihimo silang mga sulugoon, mga alipin, gidaog-daog, mogayon to si Moises nakapatay usa ka Ehiptohanon kay tungod nakita niya ang Israelita nga gidaog-daog sa usa ka Ehipto ug napatay niya tong tawhana. Ang mga Ehipto hilig magdaog-daog. Mo nang gusto sa Ginoo nga og pag-abot na ninyo dito sa lugar nga mga Kanaan nga paghatag kaninyo. Gusto sa Ginoo nga dili pud mo magdaog-daog. Ay ninyo buhata ang gibuhat sa uban nga mali. Gusto sa Ginoo nga buhaton nato ang tama. Kabalo man ta kita nga mga tao, kita nga mga hantong nakabalo ta sa tama o mali. Kung tama ba nato ginabuhat, kung mali ba nato ginabuhat. Kabalo ta. O gusto sa Ginoo nga dapat ang tama atong buhaton. Para sa ganiya, katong sa baka, naka-insured, binakog na insured ng baka. Kaya naka-filled up naman ko dito tapos pag-abot dito git na nga yung picture, tapos pag-abot dito, wa man day ko no. May galing kay, dalayin ko ng Ginoo, may galing kay parente nila papa, katong nga tao dito ang head. Siya may problema, pirmahan lang na ako, tapos magpasirap ko sa akong valid ID. Tapos pabutangan niya dito kanang pilakap og sa ibutang dito number 1, number 2. Tulo ko na ako ibutang nga baka, tulo or 4, 5 anak. Pero kay gusto man sa Ginoo nga buhaton nato ang tama. Dapat ang atong ibutang pag usa lang gyud. So usa lang akong gibutang dito, awa na idaghang pangakuan. Usa lang akong gibutang. So inanang gusto sa Ginoo pagkabaluto nga tama, dapat buhaton. Ang tama. Huwag gayahin ang ginawa ng iba. So ingon diri sa verse 3 nga ayaw ninyo buhata ang ilang gibuhat dito sa Ehipto diin kamo nagpuyo kaniadto. Ayaw ninyo buhata ang gibuhat sa mga taga-Kanaan diin dadong ko kamo, ayaw kamo pagsunod sa ilang mga batasan. Mga batasan po dito sa Kanaan. Ang ilang pod ginabuhat, maghalad pod sa ilang mga anak. Ang ilang anak ilang halad pod sa Dios. O ang mga taga-Kanaan nagasimba pod sa mga Dios sa dili tinuod sa mga rebolto, sa dili tinuod ng Dios. So mo nang gusto sa Ginoo nga dili nila buhaton. Ug sa ato pod, sa atong mga kinabuhi po dili po nato nabuhaton kay kabaluman ta. Wa man tagasimbag mga rebolto pero dagan sa atong nabuhat, dagan nat kasagaran dagan nato nahimo nato mga Dios po. Ang atong mga trabaho, unsay makaulang ka nato, butang, usahay dili ka makapahimo sa Dios kay tungod kay ato nang gihimo nga mga Dios ang naa sa atong mga kinabuhi. Gusto sa Ginoo nga dili nato nabuhaton. Importante man pud sa ato ning sa ato dinhi kini mga butang sa atong kinabuhi, pero mas labaw sa tanan ato gyud unahon si Lord sa atong mga tanan. So, gawin ang tama. Dili buhaton ang gibuhat sa uban. Dapat hulungon na nato kung sa atong ginabuhat sa una. Ako hinahinay ako gikalimtan ako nagitanggal tong unsa man tong ako mga buhat sa una. Sa una hilig kay ko sa una. Kabalo man ni si Rodelin sa una nga pag masuko galing ko sa una may usay ako mahawiran ako nang ipuspos. Di ba len? Sa una pero grasya sa Ginoo hinahinay nang nawala. Dali lang ko sa una masuk. So dapat sa atong pagpangalagad sa Ginoo igsoon, buhaton nato ang tama pag nata sa sulod sa simbahan. Focus ka sa pagpaminaw sa tulong sa Ginoo. Kasagaran sa ato nakita sa sulod sa church nga kuan usahay natay nakita nga mogamit og cellphone okay man ang cellphone pero pag dapat sa simbahan dapat nakapokus ta sa mensahe ni Lord. Usay man gud ang cellphone ato usay may namingon ta nga may naman ni Bible pero mo-open sa cellphone pero doon ako nalantawan sa simbahan. Ga-open siya sa cellphone pero dili Bible gilantaw. Una pero meron ako nakita siya ga FB. Kaduha kita na ako siya ga YouTube. Katulog kita na ako siya ga dula ga games. So dagan ingon ana. So dapat sa atong pagpangalagad sa Ginoo dapat ingon pagayos unang abutang nato pandiriya. Buhaton nato ang tama. Dili nato sundugon tong gibuhat sa uban. Kung doon natin nakita ingon ana,
Abi kay gasilpon siya panahon sa gasimba, gasip mag-cellphone lang punta. Abi kay ga-FB siya, mag-FB lang punta panahon sa gasimba. So dili dapat nato ubuhaton ng inyong ana. Dili mo nang gusto ni Lord sa atong mga kinabuhi. Sama sa atong nabasa gana sa background, gusto sa Ginoo nga magpadayon ang atong relasyon kanila. Unsa atong nasugdan, unsa atong nasugdan nga mainiton sa atong pagpangalagad sa iya, dapat pabilin ta dinha nga mainiton. Bas dapat galing unta kung sa una ang atong una nga na in love sa kay Lord ang atong pagkainit. Ibutang nato nga mga 90% dapat moabot 100% sa atong pangalagad sa Ginoo ang kainit sa Ginoo. No? So dapat igsoon yung pagkain sa Tesalonica, unang Tesalonica 5:20, ayaw tamaya ang mga mensahe nga gikan sa Dios. So kasagaran man ko igsoon sa atong nakuanan nga dunay mga tao nga kinsay mag-share sa pulong sa Ginoo labi na sa adlaw Domingo. Doon na ko'y makita nga usahay murag paglantaw nimo murag nakatamay manitawa na sa gasyer. Murag nakatamay manitawa na kay pastor kay dili nimo makita kaniya ang pagpaminaw gud sa pulong sa Ginoo kay usay mulantaw siya sa Bible mo ana tapos istorya ana muhimo pud siya og topic. Muhimo pud siya og laing istorya sa iyang katapad. Usay ang iyang katapad madala na lang pud niya. Nang ingon na dapat irespeto nato. Gusto sa Ginoo diay nga panahon sa pagsimba magkamay-ada pud ta respeto sa iyang pulong. No? Mo nang gusto sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Huwag balikan ang dating mga gawa. Mo nang gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi nga dili na nato balikan tungod sa atong sa una. Dunay galing kanta nga Tagalog nga wag mo nang balikan ang dating mong ginagawa. Dunay kanta na nga tinanato balikon tungod sa natong ginabuhat sa una. So unsa man ang ginabuhat nato sa una sa inyo, unsa man itong mga buhat sa una. Ako buhat sa una, di man ko ingon ng palahubo, di man po ko ingon ng kuan. Hilig lang ko sa una kanang, akong hilig sa una, paborito man gud nako nga prutas langka. Dito sa among lugar sa Samar, gikan sa lungsod paingon sa may nga punay. Kadyot ra ko ha. Paul. Dadaw niya lang duha ka bata ugma dito sa sentro. Kay mag-MR. Si Dodong wala pa man siya 9. 8 pa man siya, di pa siya pwede. Kaya alas 8 na suko. Si Dodong sinday. Sige. Ugma ha. Sige, palain ba? Ako buhat sa una, ang gusto sa Ginoo nga huwag balikan ang dating mga gawa. So, ang akong ginabuhat sa una, sa Samar pa ko, kahilig ko sa una kaning manguhag langka. Kaya mo na ako paborito, mo na ako pumahaw, panito, paniapon. Abot, kato mga time, akong lulog-lula, gabulag. Ako lang nagapuyo dito sa bukid. Among bukid, mga 11 ka kilometro. Ako ga-alaga sa duha na mga kalabaw, sa mga bibi, sa mga manok. Ako dito may nag-alaga. So, akong trabaho, kay latagaw man dito sa bukid, pagkabuntag ana, di man ko hilig mo kaunon kanang ako hilig ana langka. Pag panahon nga timbunga sa langka. Manguha na langka, daghan ako makuha nga langka. Kuha ko na tago sa kabuok nga langka, dalon sa balay, tapos ako na ibutang dito, may naapoy kuwaon daan, ibutang din hay, pahinog dito ako ikalat. Tapos ako lang na siya to nito pagkabal ng mga tulok adlaw mahinog na. So muna hilig ko sa una mga labot, unsa toy mga bunga nga prutas. Pero pinakadabis ko siya ako nang lang hilig ko manguha ka ng mga bayabas. Actually daghan man mi dito mga bayabas. Pero kahit mas ganahan ko manguha sa uban nga yuta kanang dili sa amuha. Pagdasa mo sa mua wa na may mulabot. May naalay mo ko mga amigo na ako pagusto naman ako sila pagkuha pero pag sa uban nga lugar pagusto pud ko dito manguha. So ingon na hilig ko sa una man labot. So dapat gusto dai sa Ginoo sa atong kinabuhi nga tanggalon na nato na kanang mga binuhatan nato nga dili tama. So hilig ta sa una man labot. Sa una nakasulay pud ko anak kanang manok. Balik po to sa una, kahilig po ko sa manok. Kasulay ko sa among silingan, labang pag mga usa ka suba. Dito, gikuha na ako itong manok, kay ganahan ko. Ako gibutang dira sa balay, tapos ako gibutang may katri man sa igbaw dito na ako gigot. Sus, pagpangita sa tag-iya, kitaan man niya ang manok, nagbitay po. Ingong ako pa sumangil, ingong kunay,
Ni ari man ko na diniganihan ay sige panulong sa ako manok nay di ako gidakop sa og gihigot yan at bibutang sa igbo. Kay batik tulungon po nakarason po basta hilig bitaw man labot. Siguro sa una inana po tanaw. Hallelujah. So, muna gusto sa Ginoo nga dili na nato na balikan ang inana nato mga buhat. So, wag balikan ang dating ugali. Sa man ugali nato sa una po. Muning nais ng Diyos sa buhay natin. Huwag di na nato balikon itong natong mga ugali sa una. Sa mga ugali nato sa una sa inyo. Sa imuhalin, sa ugali nato sa una. Maldita. Isa pa. Tulad na maldita. Isa pa ba? Wala. Okay. Sa ako sa una, di man ko ingon nga kuan medyo hambog pud ko sa una. Ako paghambog sa una kanang pasikat lang ba? Pasikat hilig magpakita ka ng labi ng sayaw, mga breakdance. Muna ako hilig sa una kanang pasikat. Sa pasikat na hinambog naman apas na. Ha? Hinambog man matawag na hinambog. Oh, Hinambog yun. ginara ba ginara? Hinambog, hilig ta magpahambog. O sa una po dili ta kabalo magpaubos, mapahitas unta. No? Di ta kabalo magpaubos, perminti lang tatama bisag mali na maningkamot pagod, kuan pagod maningkamot pagrason bisag mali na. O dali lang masuko. Perminti lang ang init ang ulo sa una, pero presyo sa Ginoo nga sa karon medyo muinit man ang atong ulo, pero doon na may pulong sa Ginoo para magpabugnaw. So, Amen. dili ta sa una maistoryahan. No, doon ay maistorya sa ato, labi na mag-share, doon ay mag-share sa pulong sa Ginoo. Okay. Ay natana di na moingon na tayo natana dili na mayo. No? So may makuha nato ana. So inana ta sa una, tamad. Dabay tamad. Ako sa una, Hubyagod ko payo sa una. Diya sa balay, sa una, din na sa yungon. Pag-abot na ako sa eskwelahan, butang sa bag, abli sa TV, higda. Muna na ako trabaho sa una. Tao maglantaw TV sa cartons, tindog. Ngadto na po ngadto sa kwarto. Dito, pahulay. Tapos pagkumana na mga banda, mga alas 6:30 or alas 7 gawas. Ngadto sa plaza. Sikat na po. Dito. So, usahay burara punta sa una mo ning gusto sa Ginoo kanang pagkaburara nato. Di na nato to balikan na pang ugali. Sa una ako burara ko sa una. May kong cellphone yan. May kong cellphone. Sa una burara kayo ko sa una. Bisag asa lang nato ibutang ko lang ako mga kuan kini mga hugaw. Labi na sa kanang mga makasusirya. Butang lang diha di kabalong butang ako sa basurahan. Sa palabit ug sa sulod pud sa balay. Kau maghugas, kau magkaon, butang sa hugasan, kabalo na maghugas, perminti lang makasaba ni Lola. Tapos kau man hubas sa nina, butang lang din na. Butangan din na sa kilid, may, sa kwarto may butangan din may butangan dito, kalat. Kalat, pagsulod ni Lola, kalat ang sa nina ng labahan. So, ingon na burara ta sa una. Munang gusto sa Ginoo nga, dili na nato buhaton sa una. Dili na nato balikan ang atong mga ugali sa una. Dali lang po to sa una mainggit, tapos kwintador po to sa una, isipan, no? Yung ana. So, ito sa Ginoo, nga dili na nato to balikon ang sa una natin. Amen. Gawin ang tama na dapat ipabuhat sa Ginoo sa atong mabuhay. Ikaduha nga butang igsoon. Kayawi lamang ang mga utos ang dapat sundin. So, minsan-minsan madalas sarili natin ang masunod kung dili si Lord, no? Dapat unta di ay ang kayawi mga utos dapat masunod. Amen. Unya ni magod ang tawo, kabalo na sa dapat unsay dapat buhaton, unsay kabubuton sa Ginoo, pero ang atong kaugalingon mo dapat matuman. Adlaw galing Domingo, imbis na musimba, adlaw Domingo do na pay rason. Daghang rason atong mahimuan ng atong ginabuhat. So dapat unta igsoon nga sa panahon nga inuna na dapat ang kayawi dapat masunod, dapat wa na tay rason, wa na tay alibay. Amen. Dapat usay pinaka permente or madalas nato nga rason trabaho or labahan or walay bantay sa balay
or walay bantay sa hayop ingon ana. Unang kasagaran nga rason sa mga tao kaya ako pud sa una rason pud na ako sa una moadto galing si pastor mingon galing nga Brad Bible study pas may bantay ron sa balay kay so dilin ko gatrabaho sa pod way bantay sa bata ana sa pod way bantay pud sa hayop inana igsoon so dapat igsoon panalangin sa ato sa Ginoo kaning atong bata panalangin sa Ginoo ning balay dapat dili nato himuon nga rason no kay panalangin blessing na sa Ginoo kung sa kagpuaw na sa Ginoo sa ato dapat wa tay rason igsoon pag ingon nga Bible study yes Lord wa na ingon nga daghan-daghang pang moingon pa nga dili ko daghang parason dapat yes Lord ang atong tubag. So dapat inyong pagaling din niya dapat tandaan natin ang mga utos ni Yahweh. Atong basahon sa verse 4 to 5. Verse 4 to 5. Ang akong mga sugo lamang mao ang inyong buhaton ug tumanon ninyo ang mga tulumanon nga gipatuman ko kaninyo ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Busa matngunin ninyo ang akong mga tulumanon ug ang akong mga sugo kay ang magtuman niini makabaton og kinabuhi ako mao ang Ginoo. So nindot ta igsoon nga pag ingon pagaling sa unang kadona atong mabutang atong pag-aaraman dulot sa katapusan duaraman din kabutang nga ingon pa din igsoon pag atong buhaton daini pag sundo nato ang mga sugo sa Ginoo makabaton dahi ta og kinabuhi walay katapusan pag atong buhaton og dili ang tulong sa Ginoo ang Ginoo dili kabalo mo unsay ginasulti dinhi nga ikaw ikaw panalanginan ta sa Ginoo kuyon sa iyang kabubuson. Amen. So huwag natin kalimutan ang mga kapatid nga huwag natin kalimutan mga kapatid ang mga utos ng Diyos. Dapat ang sugo lamang sa Ginoo ang dapat natong pagabuhat. Although may mga sugo man sa atong pamilya o sa atong asawa or bana, pero dapat ang pinaka-the best na pangunahon ang kayawi. Pinaka-important. So dapat bukus ta sa pagpangalagad. Kabalo man kung daghang mga pagsulay sa atong mga kinabuhi. Pero bisag baliktaron pa ang kalibutan. Bisag baliktaron pa ang kalibutan, bisag baliktaron pa ka sa mga pagsulay, sa bagyo, sa linog, o sa kamay na abot sa atong mga kinabuhi, bisag baliktaron ta. Dapat unahon nato ang kabubuton sa buhay. Kung sa title ang nais ng Diyos sa buhay natin, nagbuhato nato ang gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. Bisag kung saan ta puyog daning kalibutan na dapat buhato nato ang gusto sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kung gusto nato makahimutan ta sa Ginoo, malipay ang Ginoo sa atong kinabuhi, atong buhaton ang pinakadabis sa iya. Amen. Kabalo man ko nga dili sayon sa atong pagkinabuhi nga Kristohanon. Kay why Kristohanon nga dili ginasulayan. Makaingon bitaw ta nga sa una sa wa ko nangalagad, wa man ni mga pagsulaya, karon no nga nangalagad ko. Daghan na noon mga pagsulay igsoon. Nahitabo ni sa atong mga kinabuhi kay tungod. Palangga ta sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga mahimot ang matured sa atong pagpangalagad. Dili gusto sa Ginoo nga nidawat ta siya, nangalagad ta siya sa iya nagpabilin gihapon tang bata sa pagpangalagad. Gusto sa Ginoo nga muhantong ta sa atong pagpangalagad. Kay gusto sa Ginoo nga masabtan nato kung kinsa ang tinuod ni Dios. Kung unsa kadako ang iyang gugma. No? Salamat sa Ginoo. Manindog ta at natudto na kay basahon.